Gabalik-balik ang mga tao sa ilang adlaw-adlaw nga naandan, mukaon ug matulog. Nagpakahago sila sa tibuok nilang kinabuhi aron makabaton og bahandi o dungog o gahom o aron lang makapanginabuhi. Apan silang tanan mamatay sa katapusan. Ang mas makahadlok pa kaysa sa kamatayon sa lawas mao ang paghukom human niana. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Sama nga ang mga kalihukan sa kriminal na record sa mga CCTV camera, ang tanang binuhatan nato dinhi sa kalibutan na record usab sa mga libro sa langit. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Kung ang akusado sad-an ba o dili ug unsang sentensya ang ihatag kaniya, mahukman sumala sa mga libro sa balaod dinhi sa kalibutan. Sama nini, kung ang tao moadto ba sa langit o impyerno human sa kamatayon, mahukman sumala sa Biblia. Gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang Biblia miingon nga dunay pipila ka espesyal nga mga tao nga dili pagahukman nga sad-an. Bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagbanhaw. Wala na'y gahom kanila ang ikaduhang kamatayon. Unsay angay natong buhaton aron maapil sa unang pagbanhaw ug makalikay sa paghukom ug silot sa linaw nga kalayo sa impyerno. Sa Biblia, tin-aw nga gipakita kanato sa Dios kung sa unsang paagi kita makaapil sa unang pagbanhaw. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banahon ko siya sa katapusang adlaw. Aron makaapil sa unang pagbanhaw, kinahanglang mukaon kita sa unod ni Hesus ug moinom sa iyang dugo. Unya, unsaon nato pagkaon sa unod ni Hesus ug pag-inom sa iyang dugo. Dawatan ninyo kini og kana, kini mao ang akong lawas. Inom kamong tanan niini. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Pinaagi sa pagsaulog sa pagsaylo sa bawang kasabutan, makakaon kita sa unod ni Hesus ug makainom sa iyang dugo ug makadawat sa kapasayloan sa tanan natong mga sala. Tungod kay kita gipasaylo sa atong mga sala, kita makaapil sa unang pagbanhaw. Ang tanang kalibutan ng mga butang nga gihatagan sa mga tao dakong bili, walay kapuslanan sa tubangan sa hukmanan sa Dios human sa kamatayon. Apan, bililon ang pag-apil sa unang pagbanhaw. Pinagi sa pagsaulog sa pagsaylo sa bagong kasabutan, nga gitukod ni Hesus pinagi sa iyang unod ug dugo. Kana tungod kay kadto lamang makaapil sa unang pagbanhaw ang makalikay sa silot sa impyerno. Atong saulugon ang pagsaylo sa bagong kasabutan aron makabaton kita og kinabuhing dayon ug magpuyo sa himaya hangtod sa kahangturan sa gingharian sa langit.